Matay ning anak. Ganing nagpalit bungbong. Asa naman sang bungbong di ani? Di mo bang luwag. Asa naman sa matay na kung na. Tugso! Tugso! Ha? Asa naman sa ganing luwag? Para matuloy at tanawa niya. Asa na ko tanawang kawan magkay-dire? Tawa na yung magbukan. Walang nagluwa. Di ko bana. Asa na magbutan pa? Nakaralagi ito ni Magay sa paan mo. Sa magkakapit naman sa baan mo mapay taligsik. Asa magkadirog luwag? Bangko ko biya itong gipalit ha? Aw, basta limot tayo ko din. Awa. Siya sorry kayo kay Gihuman dito ni Mari day ganiha. Oy, Imo na tagi buwaman. Upang gani gipanguli ang katong gipanghuwaman. Gipanghuwaman na sa nimo. Akong tukaman. lisod kayo nga. Di ko pahuwam day. Mari biya na to niya. Bao biya ka nga. Manggiluluyon kita. Ang bongbong. Giapil sa niya. Huwam day. Huwam sa kuno'y bongbong ilaha dito. Unsa na gud intaan ka? Ay kung ina ka nang imo huwaman. Imo sa napahuman. Imo man nabitaw niya pero wala pala ako pawami. Karon pa lang mga sunod. Balik niya. Wa ato dito. Si- Wa ato dito. Wa. Nya. Mo madaha man kita ni mo madaha. Sige sige. Puro lang ka. Kung usay ko agree, pauwami mo. Wa gani uli-uli. Wa ato dito. Sige sige day, sige day. Animal ka ha? Asa naman itong bayhana? Ay, patugag-tugag. Tigdilan ng mga gamit. Saan ang rasa? Wag din ito nga. Leo! Sus, ngano na amon taon ka diri? Ang akong giingon mo ato paabot sa kapayasan. Kapayasan. Talaga kapayasan na. Oh, di forward lang ko gamay diri. Asa man ron? Sa mo ang gamit sa iwasan ako dada kay di uri ka mo dayon di man og pasan atong Uy, klaro biya di mo kasabot. Uy, iyong ko. Sa deal na to, nga naana ang gamit. sus Leo. Bugat ka tong mga gamita Leo nya. Kiba ba ka? Ang kato iyang luwag. Luwag Leo. Kay gikan pa to sa iyang lulo sa lulo. Dinang kato iyang katong kaldero. Antik to. Untik. Unya, ang kato sang nipa niya, ang kato sang bongbong niya Leo. Nipa to, dili to gibuhat diri. Ito to sa Japan. Induta ko rin niya. Pila Imported to. may presyo gini mo to? Ano good? 500. Kininto? Mil 500 na lang kay tulong nito ka buok. Saan mo to mahalap ko na? Eh, tangyo ka sa ta. Unsang gitaon ka Leo oy? Imported to, mga mahalon to. Ya imong hangyoon og saan nagitaon ka? Saan ito ka na? Mari. Ay, pre. Diya sa kadit liha ka. Sabutin ka lang ko ha. Sige sige. Sa Amerika, kadili po din mo? Ay dili oy. Kumpari na ko ni kumpari. Isang taon ka. Eh, yung kang kita rin mag-abot niya. Magdadaan mong gamit niya. Ungkok ibang muapas ni. Cancel. Kamoy pag-istorya. Cancel, di na kumura yun. Cancel. Mari. Unsang kadit pre? Si Mari mo ba? Oh. Naabot pa dito sa mong balay niya. Itong ibang panghuman ba? Unsa mo to? Wala pa naman nagamit. Ala pre, ang katuro bang unang kadiro ni mo pre o luwag pre. Ako abang tatawag ng bumbong sa mga pre. Ako na siya tayong buwan ba? Ay, ang katong nipa pre. Ko dito na ko ni bumbong pre kay di mo ganan og nipa nga bumbong same man niya. Si Mari ni mo. Susaon na lang og imo kong gamiton. Samot na gito kasupo. Ay, okay ra na pre. At least ba magagamit mo pre. Sige na pre, sige na pre. Wala ra si Mari. Nya asa ba ta? Manitay ka. Wa na ta kong bumbong. Oh, sige. Good. Rasa. Gusti buli sa kaayo ko programa dito sa siya belakang pero karong mga orasa. Gusti di ka. Apason gyud ko to hanap. Siguro ta sa libon pre. Maubos mo niya. Bato pa ko yan ang imo. Ay, hukir ko kawan pre kay ana naman sa kuan pre. Karon sa kay dapawon na pre kay naong palagay nimo daan pre. Murag tilas. Sige. Wala na ibo. Ano na tabiya? Nya sa ato pa. Mahuman di ko nimo ron. Oh, sige man. Nagamiton dito ka pre. Opo. Ano pre? Animals ka to. Kami dating bugaya. Wala si Mari. Maud ay karon ka lang.
Tingam nang akong katol. Alam, tinas mo rin ako ang napagilabaw sa ti. Kapapangit. Kusog kang dangaw. Dugay kayo na uli ang taghani. Kalibunan ay. Dangaw pre. Tangko di sa atay pre ya. Katul-katul pa dyan pre. O siyempre. Katul-katul. Mari. Katul mari. Awak na tayo. Uli. Ay. Ikaw sa giwang man. Ha? Ikaw sa Day. Ay ka nang ako naman gumaman naman niya day. Iuli naman to niya. Ako sad gumaman sa kunya kay iuli naman siya ni guman. Ikaw sa mari. Kaldiri. Luwag. Basta. Basta na tulog kayo. Wala. Basta ba kung ba? Imong giapil. Ay kubala ka tumari kay uli ram ko to kay nara man sa balay usap-usap si para iguro man i-deposit na kung uli mo siyo. Mga adyo ba chuk. Day. Ayo day. Mari day.